ulit to. Ulis! Yan. Ay, ulis. Nabaya ba? Asa na? Ari tabi, ano picturean ta ba? Ay tabi. Picturean ta yung pan. Dali. Ari. Kato mo ka. Ay. Ito diyan. Dali. Ari ta yan. So, sige, picture tang tanan. Turun. Usan. Wadid. Para may layo. Aranan ni mo siya. Budol. Guys, dun sa loob, naganda mo yung kutsara. Kutsara, di ay. Video ko kay asam to, usa. Ano pa buto? Dito. Naglang takal. Pag nalay kay ato. Lagan. Dabutan na ano. Kan pulis. Ano sa konta, ulok-ulok tumayo nga na yan ha. Ikaw na naman. Hindi na. Iso naman tayo sa sako. Kasi naman. Nara na yun. Parang gano'n naman. Malutong. Iya pangap. Anday. Lingi. Sige, mag-games ta daan. Ano na isa ko? Pagkuha lagi. Sige na cool kay agamong kuan. Laki ito naman ka. Okay. Ba. Sige na. Ali dong, mga ta.